Hi everyone! Sumo na ni ang part 2 sa among migration story. Katong 2016, naga-prepare mi sa among mga tickets and other things na kailangan namo para sa among initial entry. Unfortunately, beginning pa lang sa tuig, namatay ang akong papa. Personally guys, ang 2016 ang isa sa pinaka-stressful na year. Katong nga year, kailangan ako mo step up and take responsibility. Kaya naay payables nga gibilin akong papa nga kailangan na bayaran. Aside from that, buntis ko ato nga time, so kailangan pud na ako mag-prepare para sa panganak nako. So imagine tong grabing kayod nako atong panahon na guys. Murag halos wala na ko'y time para mag-grieve. And kailangan pud na ako i-control ang akong emotions because buntis ko. Katong ni-settle na mi permanently diri 2018, ang pagamatay sa akong papa ang isa sa reason ngano nagabalik-balik mi og Pilipinas. Kaya naay mga properties nga kailangan na mo i-settle para sa iyang estate. And then isa pa sa reason ngano nagabalik-balik mi og Pilipinas is because na ako'y career nga nabilin sa Pilipinas. So unsa ang feeling na naka-migrate na og Australia? Gipamutanan nako na uwan sa isa nako kakaila nga nauna sa kuha, and she said paglapag pa lang daan sa plane sa Sydney, gusto na siya mo balik og Pilipinas. And would you believe, the same og feeling pag abot na ko og Sydney. Probably because winter atong pag abot na mo and tugnaw kaayo diri sa Sydney. And ikaduha, naalagi ko nabilin sa Pilipinas, daghan. Katong wa pa mi kaabot og Australia guys, gina-mindset na nako nga pag abot na mo og Sydney, nanay ko. Kay nakoy duha ka bata nga gagmay pa. Honestly guys, pag abot na ko og Australia, nabaguhan jud ko. Kay sa Pilipinas manggod, sanay ko nga na ako'y trabaho. Na ako sa office permi. Nabaguhan ko nga everyday perminti na ko kauban ang mga bata. And halos na alang ko perminti sa balay. Mauna sa tanang namutana kung unsay trabaho na ko diri, full-time nanay ko diri. Aside pa ani sa kaninga changes guys, nagka-miscarriage pud ko diri, dili lang ika-isa kundi ikaduha. Depressing ako ang pag-start diri sa Australia guys, to the point na niingon ako sa kumba na manguli na lang tag Pilipinas, bahala na. And he replied na siguro kung na ako'y trabaho diri sa Australia, dili siguro inana ang akong mauna-unaan. And then nabuntis ko for the 5th time. January 2020, nanguli mi og Pilipinas for the last time before ko manganak. And the day sa among flight, maupod ang first day nga naay COVID positive sa Australia. February, pagbalik na mo diri, wala dyan na mo to big deal tong mga news about COVID sa China. But then after 2 weeks, ni-announce ang akong bana nga cancel ta na nilang events and wala na siya trabaho. High risk ko nga buntis guys, and nadungagan ang akong stress ato. Kailangan na mo kuhaan ang among savings nga kato nga tayo na nagadeplete na kay bago migikan og Pilipinas para ibayad og weekly bills, and nagbaligya pud mi og among mga gamit diri para lang to get through those times na walay trabaho akong bana. Pero later nakatrabaho ra gyapon siya sa warehouse and considered siya as essential worker, so pwede siya kagawas pero shifting lang iyang work. Due ko manganak ato May 2020 guys, pero April kailangan na nako magpa-check up weekly sa hospital, and ang isa sa mga check up nahimong admission. And since dili pwede ang bantay, or kung na may bantay dapat mabilin siya sa hospital all throughout the stay nako. Ako ra jud isa dito sa hospital nanganak. Pasalamat ko sa tanang friends sa akong bana nga nitabang sa amoa during those times. Kay sila ang nibantay ila Abby and Isaac during the time nga naghatod akong bana og gamit sa hospital. After panganak, wa na jud ko'y gawas-gawas og balay ato guys. Murag 3 months ko ato walay gawas-gawas. Unya pakapinan pa og online school nila Abby og Isaac. Mura jud og mabuang atong panahon na. Dili na ko malimtan ato guys. Magtanaw kog TV no, ma-memorize na nako si Thomas and his friends nga kanta. And isa sa mga unique experience nako atong COVID time is nahimo kong eBay seller sa mga books. Nakadaog ko og auction worth $27. Daghan kay libro, murag more than siguro mga 2,000 kabuok libro. Gibaligya nako to. And katong COVID time, puslan man nga nagdugay na mi diri sa Australia, naka-decide mi nga mga apply for Australian citizenship. Dili mi sabay nag-apply guys, nauna ang akong bana because siya ang una ni qualify.
mag-apply. Diri sa Australia guys, para mo qualify ka to apply for citizenship, kailangan ka mo stay at least 4 years and at least 1 year na permanent resident ka. Ang mga bata, maski isa pa lang kakaadlaw ni abot sa Australia, basta na kay parent na mo qualify for citizenship, appeal ka sa application. Unya gipauna na lang nako kung ba na og apply, samtang dili pa siya kriminal. Joke lang. Bitaw guys, importante kay sa application nga of good moral character ka. So samtang wala pa siya record sa police, i-applyan na nako siya kay dili na to matagan ng panahon. Unya ako guys, last year lang, 2023 ko nag-take oath as Australian citizen. And last year po, nagsabay ming upat para mag-take oath for dual citizenship sa Philippine Consulate, Sydney. Murag daghan-daghan naman siguro ni akong na-share guys. So hangtod diri na lang sa salamat sa pagtan-aw. Bye-bye!